mga binati ko ni Hesus Kristo, hinigugma ko mga parokyano, mga igsuon nato sa nagalain-laing dapit sa kalibutan nga mitambong nining misa via sa atong live streaming. Atong timbayaon ang mga igsuon nato, mga Pilipino, labi na mga Bisaya sa Jerusalem, Israel, sa Papua New Guinea o sa India, o ingon man sa mga igsuon nato mga Pilipino sa Tokyo, Japan, na sila tungod sa kalayo sa ilang mga simbahan, ani sila nanimba, pinaagi nining atong online mass karong Domingo ha. Maayong buntag kaninyong tanan. Daigo nato ang Dios sa laing lugway, laing simana nga iyang gihatag kanato, puno sa grasya, labaw sa tanang butang, gasa sa kinabuhi ug maayong panglawas. Masidunggan nato ang Dios. Kung nakaalinggat, kung nakaalinggat mo maayo sa mga pagbasa karon, parihas raog gihisgutan. First reading, Salmo, second reading, pariho raog gipanghisgutan, hasta ang Ebanghelyo. Para saan? Kabantay mo sa first reading, pariho jud og sugilanon sa Ebanghelyo. Nang Salmo pod, gahisgot gihapon og parasan. O nga sama sa naandan, two parts gihapon ni akong wali ron. First part, pag hatag ninyo og idea, aron makahulagway po ta, kayo di ta kahibaw sa context sa Ebanghelyo karon, di ka ka-appreciate, di ka katuhog sa mensahe ngayang ipaabot dinhi kanato. Unsa maning parasan? Jamu man tay parasan dinhi sa ato. Kalubihan ra maning ato og kasagingan og di gani sama nang uban kagung-kagungan no. Pamantay parasan mao nga gai ko gamay time paghatag ninyo og idea unsa ning parasan. Kining parasan tamnanan og ubas, grapes. Kita man jo pong tanan kaila grapes. Tudi ta kanunay kakaon og grapes sa kamahal sa grapes. Diba? Lami ka dyan kanon ng grapes, bisag diabetic bito ta. Kining bayulit bito nang mapalit sa mall, no? Diyan, i-ref na ito, mag-tuto. Sus, biskaya kanon. Ako mo kao grapes, hasta punga hang kanon. Kay usikan, lagi ko kay mahal, no? Kining parasan, tamnanani o grapes. Mao man ang giskutan karon sa first reading sa Salmo o sa Ebanghelyo. Unya kaniadto ang makatag-ija o parasan, mga dato nga landowners. Di ka makatag-iya o parasan o pobre ka nga naman, dakog puhunan. Kabantay mo sa Ebanghelyo sa gibuhat sa landowner. Number one, mamili kag maayong juta. Iliunin mo itong maayong juta. Nga naman, o dili tabunok ang juta sa may mahitabo. Pariha sa first reading, aslom. Kabantay mo, sa first reading, ingon ang iyon ang giingon din ni aslom ang bunga sa ilang ubas. So, mangita ang landowner og maayong yuta. Nanihit ba yung maayong yuta sa Palestina kaniadto, ang uban mamalit og yuta. Mamalit og yuta aron makatukod og maayong parasan. O siguro nung naon ay ubang mga nasod nga namalit og yuta, kita naghantag yuta, wa po na ito trabahoan ni atong yuta. Sohong, regalokso-lokso, maoy, naakanunay na mojo, usik. Sunod, ngayon din he, gatukod ang landowner og pigsanan. Sa first reading, pigsanan man to'y giingon. Ang din he sa Ebanghelyo, giukanan. Kasabot pa man mo, giok? Kasabot pa tagiok ang mga tiguang man mo. Kasagarang manimbag first mass, katiguang man. Ang mga youth, unsa pa maghapon, mo nang lahi ang wali og hapon og buntag. Giok, di ba maggiok sa una mag-ani tag humay kanang nga nanganaon mo na imuntiil aton mabuwag tong uhay og ang dagami. Ang grapes sa una, ang ting-ani og grapes sa una, bibo. Mo bitan na din gatukod og pigsanan. Og na kay parasan kaniadto tamna na grapes, karaan pa mawa pa may modern technology. Unsaon man nimo pag harvest ang grapes o pagkuha sa duga,
pagtukod kag dakong buho diha sa tunga sa imong farm. Duha ka buho. Dako ang usa ka buho, habog-habog. Ang usa ka buho po dito, gamay-gamay, ubos, di sila tupong. Dana na itubo nga gakonektar sa dakong buho, paingon sa gamayng buho. Inig-abis na, kasabot mo mag-abis. Inig, ingon anak mo manay abis. Inig pang-abis na sa mga grapes, kaya gapungingi, bitaw na, galingin-lingin. Ipangit sa to nila itong dakong buho. So, abis, puno ang grapes na, abis. Ipanglabay ito nila sa dakong buho. O mahuman ang pangabis, unsay mahitabo, tanang tao anang dapita mga sinuhulan o mga silingan, mangambak to atong buho. Sama ilang buhaton, ilang jatak-jatakan nila tong grapes. Hangtod nga mubanaw ang iyang duga. Muna'y karaan nga pamaagi unsay pag-extract o red wine. Kanang mga wine, kiningingon din eh, pigsana na, di ba kanungog mo sa ibang sa first reading, pigsanan og ubas og kanang giukanan. So mangambak bibo sila dito. Ang uban anana ay mga musikiro. Magsigira kag tamak-tamak aron mga pusa tong grapes. So maapil ko dito to imong kurikong, imong kagid, imong kabahong, imong bahak. Itong mga pangagod nga ganana, maapil to dito, inigtugpan nimo atong buho. Kay bibo man bata og tiguang, hangtod nga mubanaw tong duga. Sabtan ninyo, inigbanaw sa duga, ipaano to sa tubong gamay nga na ay filter. Kung nakatong ikaduhang buho, tinaw na to, jamunay punga, wanay pakpak. Mauto ilang isod o mga karaang banga, mga barrel, mauna to'y red wine. Hugaw ko itong red wine, tingli sa una, no? Kay na ay mga kukong bulingon ng mga wahingo ko. Karon di na may makina na may mo process ron. Kaya mga wine press ron, so sa advance kaayo, makina na yung mupugse, mupigsat anang grapes. Kuyaw na kaayo karon. Pat sa karaang panahon, imong tunog-tunuban. Tunog-tunuban. Aron, gawas ang duga sa grapes. Mauni ang istorya karon. Na ay dato nga, tag-iza o parasan. Ladyo si Dja. Nga nung man si Dja mo anha, tinga ka noong, kaya ang istorya ani na ay dato nga tag-iag parasan o dyan, ting ani na no, ting harvest na sa grapes. Paghuman, gapadasi dyan mga ulipon, gapadasi dyan og mukulikta sa dyan bahin, ipamatay man sa mga saop, inga dyan buang man ang tawhanang, ipamatay man ang mga sakop nga muhatag man sila bahin, ako ko'y tag-iza, dyan kinihong anak kong ipada, ipadahan ni dyan isang anak laki, samot ilang gipuspusan. Ingo bisag diarag tag iza mauni mo sunod tag iza patjon tane. Tingali unang pangutana mo utana mo nganong wa man po siya siya antay mo unay adto. Ano ba siya mo adto? Ingana ang mga dato kani adto dito sa Palestina. Aron safe ang ilang kinabuhi, di sila mo pujo dito ngano man unstable man ang peace and order situation kani adto. Anytime naigira nga moabot. Mga dato dito, ladyo o gipuyan. Muna mo padara sila mga pinialan. Nasabtan ninyo ang ebanghilyo. Di sila mupuso diha kay huwaman sila'y stability. Huwag siguro ugma, magira na po, laka mo, layas na po may. At to sila sa mga lugar nga malinawon. Naaran sila'y ipada. Karon, gitapos na Jesus ang sambingay nga, sultihan na mo, kung di mo productive, kuhaon naging harian sa Dios o gihatag og laing. Duha ka pamalandong ang ato karon nga isgutan sa Ebanghilyo karon. Primero, gipiyalan tas Ginoo. Muna inindot na itong hunahunaon. Kining parasan din nga gipiyal sa landowner nga to sa mga saop. Ang landowner ay kagahulagway man sa Dios. Kita itong mga saop nga gipiyalan sa parasan. Gipiyalan da ita sa Ginoo. Una, kay gipiyalan man ta sa Ginoo, gisalig sa Ginoo na to ang unsa iyang gipiyal, di ba? Piyalan ba da ikaw di ikakasaligan? Mabito na, kanang ubang piniyalan nga di kasaligan, angay jud na ilisan. Kaya ang maayo nga piyado, maayo nga piniyalan, kasaligan ka.
sa ato padakitang tanan ani gipiyalan sa Ginoo. Kining akong pagkapare, piniyal ni sa Ginoo. Kanang inyong pagkatrabahante sa gobyerno, inyong pag-aalagad sa lain-laing departamento, piniyal na sa Ginoo ninyo. Kanang inyong mga pamilya, piniyal na sa Ginoo ninyo. Jamoy ato. Ngunang giingog, ang ato ragyod ko na sa kalibutan, kining ato ra yung pagkamakasasa. Muna ito yung pinultihon, bitingan, there is nothing ours in this world except our sinfulness. Maurasyo ko nun ay ato, kinirasyo itong pagkamakasasa. Kining atong kinabuhi, atong maayong lawas, atong negosyo, atong trabaho, atong juta, atong apartment, atong bank box, piniyal na sa Ginoo, mga parasa na nagihatag sa Ginoo. Ang pangutana, maayo ba ta nga piniyalan? Giun sa manato pagpadagan ang parasan sa Ginoo. Usahay kay di man ta maayo ang piniyalan. Usahay bitaw kanang patrabahoon ato atong basak. Sa di pa bahinon, manhan tag-isa, taguan putong duha kasako, ilahom atong bunot. Yung maura dyan ni, maura dyan ni father, maura dyan ni ma'am, puto ito kasakong tipasi, wa i-appel sa gross. Ang mga panagabaan po, maghibos po lagi. No? Kini atong trabaho, gipiyal na sa Ginoo, pero kumusta man po ang atong pagtrabaho? Gipiyalan kita tas Ginoo og abilidad aron mamanday. Example, kumusta man atong pagpamanday? Basig ini kahapon mga samad atong paa kay nanuksok putag lansang numero 4 og numero 5 atong bulsa kay ato pong i dapat ini taod nato sa atong landahan. Ha? Kita nangalagad sa opisina, o baka ta mangawat og ban paper? O baka ta mamaligya o gasolina o krudo? Piniyal rin ito ng ato. Ija journey sa Ginoo. Unya kay piniyalan man di ay ta, sa Ginoo maday ni tanan, kay parasan man is Ginoo, kabantay mo sa Ebanghilyo, nangadyo ang landowner o bahin. Nangadyo bahin. Ngano nangadyo magbahin? Siya may tag-ija. Inga na po sa itong kinabuhi. Kinahanglan, bitaw sa ordinaryo na ito ng mga gibuhaton, mga jo tagbahin. Kamong na yung mga lubing ang gisanggutan og lain. Sa may nga ang bahin ninyo, hingadlaw. O, nayusa kaadlaw nga kamoy mudaw at sa tuba nga naman, aho ning lube, imo ng bahin. Kitang nananggot og laing lube, unsa man pud usahay. Ha, tagaan po na taghingadlaw nga, watarungag tungog, no? Saktan po tubig sa uwan, kaya inadlaw bitaw ni, di ibalik, di ni, atos tindahan. Kung naa kita kay Butakaw, o niya, naay magpahabal ni mo, nga tagihag anay, naay usakabaktin nga imo, di ba? Sa may nga, ana, himutakaw, kamauman di imo, ano? Naay himutakaw nga naman, bahin in ako kay ako'y tag-iyas Butakaw. Usahay sa may itong hatag himutakaw, katupong ihid nga gapulit-pulit. Besag inong sa pakaon, five fingers, di mo dako. Isama ni baboy, pero mo nigibitong. Minso kiling ihid, kaya mo ni hatag himutakaw. No? Muhatag so di ay tag bahin. Mga magtiazon, bitaw sa'yo mag-away, magbahin o bata, no? Aho ring lima kay guwapo ni liwat ni naho. Imo nang lima kay mautog naong. Inyo kining usa kay wa pay siguro aho ba ni imo mo ni atong tabangan o gasto. Naa sa kinabuhi ng bahin. Kanagong atong mga sweldo, kanang atong sweldo bahin man sa atong kahago. Mo bitaw na mo reklamo tag di ta tarungog sweldo sa atong amo nga no man wa ta bahinig tarong, di ba? Ingana pod ang Ginoo. Mangayo po ang Ginoo og bahin sa atong kinabuhi o sa ginansya sa atong kinabuhi. Nga, Father, unsaon man ito pagbahin ang Ginoo? Kaya nang naanda na ito, nga naibawaan ito nga, 3 T's. Number 1, time.
bahini ang Ginoo panahon. The first bahin sa Ginoo, first tea is time. Gitagaan ko tag usa ka semana, gitagaan tag usa ka buwan, gitagaan tag 12 ka buwan sa usa ka tuig. Pila ra may bahin sa Ginoong gipangayo, usa ra man ka oras, duha, kana mo simba ta. Kana mo simba ta mo adto ta simbahan adlang Domingo kay adlaw sa Ginoo. Bahin na to nang gibalik na to sa Ginoo, isip pa si dungog ni Dja. Mga usahay subo palandungon nga, usahay ang adlaw nga Domingo, mauhinoy adlaw nga, dita kahunahon na Ginoo, kay busy taglabhunon, atong labhunon, hingabot atong arkuba, di na katsimba. Piskay og manglaba taron, gi ka na kahingsimba. Piskay og manghinguto tag-iro ron, gi ka na kahingsimba. Piskay og maniksi kaglusa, gi ka na kahingsimba. Kay adlaw ron sa Ginoo. Bahini ang Ginoo og panahon. Kay Ginoo na gani mulangan nato langanon jud ta personal jud na akong experience ako bitaw sa unas dito pagkos katedral mo reklamo ko sa una kanang daghang hilugonon bago pa kong pare unya sa una kay daghang may kaubang mga idara ng pare kami mga bagong pare mo imurag muhimo sa mga dirty jobs ha? Kami mo idali og nahilugonon sos ako'y tawagon, kami mga batanong pare, tawagon sa opisina sa Katedral Pander, hilog sa Galyares, hilog sa Ace, hilog sa Ramiro, usahay, pag-anto ko na ho, hilubong na kay Dugay, na anto, ag hilugo noon. Tuwa na sa Gomez, Pader. Ipatay, wanga. O niya, masungot mo ko sa una kay trabaho, sa una kay sekretaryal man, opisina, may trabaho 12 years. Maghunahon ako, nga, ano ako pa may pahilugon nga, na may dagang pare na uban. O niya, ang trabaho, ang appointment, sekretaryo, magkukubispo, computer, magpapil, ang buhat. Sige kung mureklamo ko sa una. Pero katubitang na-ICU na akong tatay, usa ka buwan sa Ramiro. Kunya buntag utog hapon, hapit adto na ako magpudyo sa Ramiro, pagkasakit sa akong tatay, yung kog sos. O Ginoo na simulangan, langanon juta. Munang kamong uban, o di mo palangan, paningkamot nga makabahin mo time sa Ginoo. Sunod nga ti talent. Kita-kitagaan tas Ginoo lain-laing abilidad. Ipamahi na. Ug maadyo kang mukanta tudlo ito mga jabag. Bisag ito mga jabag, mga sintunado, mga jabag, bisag mangluwa, mangulihad, tudlo ito. O kamao kag music, pamahin. O bright ka, panudlo sa imong nagatunan. Aron ka makabahin sa abilidad nga gihatag sa Ginoo. Mabitaw nga namiyo, maadyo lagi na siya nga musician, maadyo lagi na siya nga composer, maadyo lagi na siya nga magbabalak. Lahi ng question nga maadyo o naabay iyang gitudloan. Kay pinakamaadyo ka nga musician aning lungsura, niya namatay ka nga, way nakakatuni mo, namahin ka sa imong bahin, sa talent nga gihatag sa Ginoo. Piskay og maayo ka nga writer, unya sa pagkatiguang nimo, daghang writers ang nakakatuni mo. Namahin ka. Pero di ka gustong mubahin ka, ikaw rin gustong makaangkon ang tituluha nga the best musician sa lungsod or the best composer sa lungsod. Diyan mo'y nakakatuni mo sa 80 anyos ni mong edad, posibleng wag ka mamahin. Wag ka mo paambit sa imong talent. Di ba? Prago kamo maaso mang luto, tudluin ang isang binajig luto. Aron yung sila na mga wa na ta, mga matay na ta, sila na po'y muluto. Sa pagtudlo na itong luto nila, taguan mo po na ito itong isda, kay hadlok mo po tagsawag binadzi. Itong tulingan, buliton po scat step, no? Kinada, baga ang scat step, isod pa dito itong ilaw, itong kaban, no? Gasagol na itong imong kamison o tulingan, kay di makitaan sa imong binadzi. Asa may bahin, anak. Asa may bahin, anak. Ikatulong ti treasure. Of course, time, talent, and treasure. Muyo mo na uban nga, Father, pobre man ko, samay akong ikapaambit. Di na rason. Og mupaambita, sigon sa atong kapasiti. Sigon sa atong kapasiti. Mabito nga na ipanaltihon nga giingon, if you have nothing to share, if you have nothing to give, give at least your smile. Huwag dyan mo kay ikahataw kay ito no, pahiyumi o piskay.
Samo pagay ikatuno bugat pa po imong naong asa na matapunita ani no. Ingani ang bahin nga gikinahanglan sa Ginoo, time, talent and treasure. Kanang imong hinaguan di jo na kay para nimo kay piniyal na sa Ginoo. Paningkamot nga makapalipay ka sa ubang mga tao. Paningkamot nga makapabuhi ka sa uban, paningkamot nga makapakaon ka sa uban, paningkamot nga makapaaskil ka sa ubang mga tao kay maunay bahin nga ihatag sa Ginoo. Ang Ginoo gapial nato og mga responsibilidad. Mao nga nai kahigayunan nga makasilbi ta sa gobyerno, makasilbi ta sa simbahan, mga pagpial na sa Ginoo nato, adsa og balibari. Kay bumukaron usa sa mga problema sa modernong kapanahunan, labi na sa simbahan, hinggawas ni sa synod, ongoing synod nato sa diocese, gakahilis ni mga batan-on nga musuod sa mga kalihukan simbahan. Wa na hilig ni mga bagong tubo mahimong katikista. Wa na hilig ni mga bagong tubo mahimong leminister. Diyan muna tayo sungko. Unya, nakatiguan ko ta. Wa na hilig ni mga batanong mahimong Knights of Columbus. Tanawa na ito makiobsira sa pultahan, mga idara na in taon. Puna na kinsi katuig, gipang angu-angu na ni sila pukon. Kisa may musunod, diyan mo. Makalimot kita nga pribilihiyo din ang piyalanta. Sa unang panahon, daghan kay tagatikista kada lungsod. Karon nihit. Una mga katikista gani ka ito, dedicated kay sa ilang trabaho. Magbagtas pag ito sila gladyong pao. Una, si ila pang gasto tanan, sila mo palit og chok, sila mo palit na mga kanang visual aid sa una, diyan mo pa man ang mga PowerPoint ron, mga projector, LCD, diyan mo pa na katupad yung Manila paper, nga suwat-suwat, pakli-pakli, akumpitag kahoy, na nailambo ani ning pakli, mag-isi po kahin sabod, atong ngilit sa nailambo. Nga na sa una, uwan og init. Kinumdum na istorya bitaw sa mga katikista. Katikista, ano yung balilihan? Bawa, di ba, katudurol. O niya, magkatikista sa una kay magbagtas man, kaklase kuno sila gikan din he sa eskwelahan din he sa balilihan. O niya, pista pog antikira. Digida sila pamista sa antikira. Wa pa may tulay ang nandurol. Diyan mo pa na itulay. Muubog sila. O niya, natural inig-ubog. Kaya padong mamista gikan ko kaklase. Diyan mo kay hamong-hamong. Walisunay mo ni mo imong palda. Paunin mo ito imong underwear, imong short. Kaya muubog ko kas tubig. Digangan na ito mga katikista, hintabog sa suba o baha-baha man, habog. Digangan na ito sila. Diyan, padong mamista. So, gangan na ito sila sa empalda. Kanilagi pong maglakaw, sige pong istorya, sige pong panglibak. Libak sa pare, libak sa unsa din ha. Wa man sila kabantay nga, hingabot na sila sabay sa pamistahan. Gangan na, gihapon sila. Kapunya. Tingag, tagbay, pag-abli sa guha. Huy, Ginoo ko nga naman yung mga katikista gaingon, anha, man. Para lang tato sa suba, no? Nanalinga, magay, sige, magjawit-jawit. Unsa kay, dugay na hintabok sa suba. Angay na ito, ipaubos. Hingabot sa natad, sa tagbay, kaya nga na, mamista, me. Kung nga naman, kapaibog, may taon, eh. Makatawa ka, pero ang ilahang dedication sa ilahang ministry. Mga igsoon, kitang tanan gipiyalan sa Dios. Ayaw usiki ang pagkapiniyalan. Una kitang tanan kapiniyalan, mandi man day ato ning tanan nga atong napahimuslan, bahini ang Ginoo. Og dihang depita, magatuman kita sa ato nga misyon ini kinabuhia. Praise the Lord! Atong hatagan na Ginoo sa masipang pagpakita.